In the church, sir, you call the people. Chil, kumusta? Okay, sir. Nakahinumdum ka na ko. Oh. Naaday gihatag ang Natasya sa imuha nga pinaskuhan ha. Oh. Sayo kayo. Thank you, sir. Kay nakita sila sa video katong ni viral ka ba? Oh. Nya kini dawatan niyo. Thank you, sir. Imuha niya. Thank you, sir. Gikanis Natasya sila. Chil, sinina mga grocery. Oh. Kay dilata ni mga idol, gitagaan day si Archel og mga grocery. Artil. Mga idol, gitagaan day na to grocery si Artil gikan sa Natasya. Nakita ang Natasya sa video nga ni viral si Archel tungod sa iyang kabuutan. Nya Archel, mga kuha ni grocery ni sila. Oh, thank you. Okay, hara mga idol ha. Atong gitagaan si Archel gikan sa Natasya. Congratulations Archel ha. Thank you. And good morning again, sir. Oh, tungod sa imong kabuutan na tagaan kag ginaskuhan sa Natasya. Thank you, sir. Archel, Artil, unsay kasulti nimo nga natagaan kag pinaskuhan sa Natasya? Thank you sa Natasya. And good morning. Okay, okay. Thank you and good morning Okay. again. Pwede nimo ipakita ang gihatag sa Natasya, Artil? Oh. Ano yan? No, mga idol, mao din niyang gihatag sa Natasya na sabon, sinilas. Oh, karsones oh. Okay, plus na pay vitamins sila. Okay, sortihan nimo sila eh. Ya, dilata pa mga idol oh. Gihatag sa Natasya. Okay. Dilata sa pay sa kuan mga product sa Natasya. Daghang kay salamat sila. Thank you, Ibutan sir. sila, congrats kayo. Thank you, sir. Ipabilin gyapon yung pagkabuutan ha. Oo. Nya ampol tas Ginoo pirmi. Oh. Nya nakita ka sa tong video? Oh. Nya ang reaction mo. Lara day ka pirmi dire. Oh. Nya nari ko kuan sa nimo, palipay nimo. Dawat yan yung Excalibur ha. Thank you, sir. Ha? Thank you, sir. Palipay nimo kuan sa di off sa ha. Oh. Thank you, sir. Thank you, sir. Imuha na sila. Oh, thank you. Daghang kayo salamat sa Natasya, sir. Nimo, sir. Ya. Hindi na nimo, sir. Pasalamat sa tani manager sa Natasya si Sir Lito og iyang team labaw na ni Ma'am Andy. Thank you, sir Lito and Ma'am Andy. Ma'am Andy. Ako magdugay sila. Thank you, sir. Thank you, sir. Ay nimo sila eh. Yachil, daghang salamat ha. Thank you, sir. Thank you, sir. Amping pero amping ha. Thank you, sir. God bless, God bless. Good morning, sir. Oh. Amping, sir. Amping, Ingat, sir. oh. Ingat, sir. Gigi. Thank you, sir. Yachil, Thank you, sir. Yachil. Merry Christmas, sir. Gigi, Merry Christmas na ya. Merry Christmas, sir. Merry Christmas and Happy New Year ha. Thank you, sir. Gigi. Kita nagbalik po Chil ha. Oh. Gigi. Oh mga idol na nakadawat na gyud Natasya product si Archel mga idol no. Sayo kay nangatag pinaskuhan ng Natasya.